So ayun na kita sa Terra Verde. Diyan mo na yung pasulod. So nature trail tawag nila. Videohan. Ito pasulod. Dragon fruit plantation. Gali. Paborito ko na eh. Terra Verde. This is my favorite. Sa sulod nun, gid siya gali iya. Ari kakao. These are kakao. Oo. Ano kakao? May pabo, baka hadlok ko na sa pabo. Tukol. Kaya yung nagsala. Oh my gosh. Dati sa diinta sa kagulang. Green gid man to. Damo di aswang. Terra Verde. Ano minisang Terra Verde? 'Di ba terrain? Green Terra terrain. is land. Verde is Greenland. So, liko. Bot sila konti. Liko ay no? Yes. Ang bota? Sa kakaskaoy guro. Alright, so ari na kami subong sa Terra Verde Eco Farm and Resort. So tawhay subong kasi syempre pandemic mo, hindi sila open, pero gin-accommodate lang kami nila kaya nagpa-book kami para maka nature tripping kami dia. Kita subong. So ito ay tawhay lang do pang camping do pang camp Friday the 13th bala. Fear Street. Yeah, Fear Street. Namin na pang camping gid. Kung may gusto ka pala sakripisyo. Namin so iya sang habot nga CR. May di kong gabi guro no. Sige, dito lang. Good to be away. Kani time out lang, enjoy nature. Right. Pwede ka na karon liso, katampisaw. Thank you kid. Anong ngalan mo, amigo? Tres. Tres. The third guy. Hindi. Okay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita Jerly. Okay, kauna mo bago lang kami tapos kaon, so ma-explore kami diyan sa Terra Verde. Nagaw-lagaw kami sa farm. Katuto sa bridge. Go. Si Tita Jerly nagapungko na sa iyang banig. Una na da. Picture moment. Oh, picture. May galaw sige lang. Litso lang. Litso lang. O tubang. Okay. Hello? Tulok-tulok sa babaw. Amazed, be amazed. Be amazed. Muning bridge. Right. Namin Ate. Okay, lakat-lakat kami subong sa Taytay. Laba-laba ka Taytay Mga 20 feet. Sorry sila to. Ano na sila? Picnic sila. Picnic. Namit ko may blur. Bokeh. Ay naka-manual focus nyo. Ito. That's 1 minute. Crikey. Australian. Okay, mate. Tiptoe ka, tiptoe. Mate. Ito aswang. I-try ko na kaya. Testingan ko na Lagad kayo basi. Hindi ko kabalo. Pungko ka de. Okay, testingan ko lang Testingan ko na. Hindi ko balong.
Bilin cellphone mo, dads. Nabilang ko na cellphone ko. Okay, i-try ko na. So, mumalang na ka na. Okay. Sakto ka na bro. Dire lang. Ada siya mga hindi? De? Adrio? Okay. Kaya ka na eh. Kaya? Sige. Are you sure? Go, dads. Go, dads. Ay, butang ko niyan. Nay. Okay, pati. Hindi ko na anak balong. Okay, malaok na. Doon. Kailangan. I think mas sync ka dayon. Makitira ako? Hindi ako ano? Okay, okay. Take 2. Ayun ang pangampangan, taman doon. Ah, you mean sa Boracay? Oo. Halong. Joke. Nakatad. Tumod na yun. Hindi ko balokon. Hindi lang. Paano man? Basta i-horizontal. I-horizontal lang. Para... Ano din? Okay, okay. Hop. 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 Okay, okay. Wow. Wow. Huwag niyo matiil na daw. Okay. Direko. Let's go. Ay, no, nag-double. Ano ko baan ko? Okay. How are you feeling? I am feeling unsecure. Okay. Okay, go. Okay. Layas na. Okay. Here we go. Para sa ekonomiya. Up. Into the ano? Up. Atras punta? Drift, dads! Drift! Drift! Why na di buhaya? Buhaya, pagked? Nari pa daw? Di ka makadto! Puli sa balangtang. Puli sa balantang. Ariblo nervyoso nito yung blue yun. Gani. Nervyo sa mo daw. Ay. Amo na ni siya kalayo. Alright. Namin ni kali kong gaba baha na sa lilo. At agad ako. Di ka? Ako. Steady ka lang muna. Crispy ako. Oh, may tiki na upod sa ako, no? Wait lang, ito rin. I-video. May tiki. Upod ang tiki sa ako. Okay, gawa na. Huli. Liso ko ba? Liso. Ang tiki na sa ako. Para sa likod mo. Wait, ang best friend. Ito. Tiki. Dira ka Joy, gidya. that's... Hindi happy, video. Kaya masih magamuni ko. Hindi ka di mo nabot. Ito ka niyan na yun. Kung bakit mo dati ba, sibag tuwas sila. Kung matabot. Hop, hop, hop. Gilagad. Wah. Oh! Survive. Kung naka-short lang ko tani, ito Nami eh. mas guwan ko eh. So ano na siya bro? Chocolate. Tableya ho, chocolate. Okay nga, may kaya ginadulong nang di gali oh. Right, tanawan nyo oh. Look. Ouch. Op, sarap, sarap. No. Oh, yeah. Mugat ba? Looks familiar, right? Salim nanta.
Hmm. Okay, so lakat na kami, puli na kami. Solve na kami sa among ding brief farm getaway, no? So balik na kami sa lakyan, nagbakal kami sa dragon fruit. So muling dragon fruit nila dio.